Giangko ni Cebu City Vice Mayor Edgar Labella nga iyang pag-umangkon sa pag-agawan ang lalaking gipatay sud sa drug den niadtong Lunes. Bisan pa sa nagkataas nga krimen sa syudad, salig gyapon siya sa pango sa kapulisan sa Dakbayan. Mubalik si Leslie Cabinado Vistil sa report. To make a comprehensive, good and no-nonsense approach on the fight against illegal drugs. It should be a concerted action of each and every citizen of the city. Nanawagan si Cebu City Vice Mayor Edgar Labella ngadto sa tanan aron maminusan ang naghitak nga illegal nga drogas. Iyan ang gitahasan ang kapulisan nga mo'y chairman sa Police Coordinating Advisory Council nga palawman ang investigasyon, mas dublihon ang ilang pakisusi kalabot sa illegal nga drogas ug ubang klase sa krimen. Bisan kunog adunay mga krimeng nahitabo sa Dakbayan, nagtuo siya nga naglihok niini ang hipis kapulisan sa syudad nga si Police Senior Superintendent Noli Romana isip City Director. Given instructions to the City Police Office to conduct a more thorough and no-nonsense police visibility and investigation on all this. Giangkon sab sa Vice Mayor nga iyang pag-umangkon sa pag-agawan ang gipusil patay sud sa gituang drug den sa may barangay Dayas nga si Ronald Colina alias Regan. Padayag pa ni Labella nga kapila na siya mihatag og pahimangno sa ginikanan sa namatay ug mismo gani sa namatay. Mao man ganing kapilan gid nako pahimangno asang inahan nga tan-awon pero usahay gud inikadako nas mga bata lisod na kayo labi na ning atong environment karon. It is very saddening to note nga nahitabo taw na. Leslie Cabinado Vistil, News 5. Andam na ang kapulisan alang sa pagbantay sa mga ipahigayong lihok protesta sa mga militanteng pudok ugma atol sa kasulugan sa Labor Day o adlaw sa pamuo. Matod ni Police Senior Superintendent Rodolfo Albotra sa Provincial Intelligence Branch, on standby na ang ilang Civil Disturbance Management kon CDM team sa pagbantay sa mga rallyesta. Matod pa, maximum tolerance ang ilang ipakita o wide dispersal gamit abo kung magpabiling hapsay o malinawon ang mga lihok protesta. Matod pa, gimonitor na nila ang mga lugar nga kasagarang gagsaon sa mga rallyesta o sa probinsya sa Subo, lakip sa iyang gitutukan mao ang Don Andres Soriano kung lutupan sa Dakbayan sa Toledo nga nailang kanunay nagtiket ang mga labor unions gikan sa Carmen Copper Corporation. Gawa sa police deployment o monitoring, magpahigayon sa sila og checkpoints sa kadalanan. I was expecting that there would be rallies sa Kuan, but then as of now wala tayo na monitor. Ang ato is gitanaw na to ang katurmang na naman tayo mga identified areas nga asa magikan ang mga possible rallies pagka mo appeal ani. Kapin sa tunga sa bilyon ka pesos nga kwarta ang wala magastos sa Kapitolyo sa milabayng tuig. Ang natigom nga kwarta giplanuhan nga gastuhon alang sa mga provincial hospitals sa Sugbo. King Perez, Sugindimi. Mikabat sa 566 milyones pesos ang net savings sa Kapitolyo sa miaging tuig. It's good. It's good. I'm glad that that's good news para nako. Sa maong tuig, tulo ka gobernador ang nakalingkod sa Kapitolyo. Sila si Acting Governor Agnes Magpale, Governor Gwen Garcia nga nabalik gikan sa iyang suspension ug ang bagong napili nga gobernador Junjun Davide. Menos ang nagasto sa Kapitolyo alang sa maintenance and other operating expenses, samtang wide dagkong infrastructure projects nga gipatuman sa milabay nga tuig. Panakahata ng akong balik-balik na ako na prudent spending, no? But We must be doing something right here sa Capitol, no? Plano ni Governor Davide nga igahin ang natigom nga pondo alang sa iyang 6-point agenda sa pagpalambo sa mga basic services sama sa pag-upgrade sa mga hospitals. We surplus doon na pa tayo makatabang yun ang sa itong mga gasto Andre sa mga in terms of delivering basic services. King Perez, News 5. usa ka adlaw sa dili pa ang Labor Day, kapin sa 12,000 katabaho ang gidalit sa Dole 7 ug POEA. Jinky Bargio, Sugindimi. Sayo nga miabot dinhi sa Benedicto Vocational and Technical School ang 29 anyos nga si Tammy 5 aron mga apply sa Middle East isip welder. Bisan sa hulga sa Middle East Respiratory Syndrome Coronavirus kon MERS-CoV, desidido gyapon siyang mo abroad. Mahadlo po pero panimpad lang. Ato pa sa abroad bisan pa man. Kapoy kay trabaho dito pero
itaha og kuan ba, dildo. Usa lang si 5 sa libuan ka mga aplikante sa maong job fair nga gipasiugdahan sa buhatan ni Kongresista Luigi Quisumbing kaganiha. Kapin 12,000 ang bakanteng trabaho nga gi-offer sa 23 ka mga local employers ug 10 ka international employers. Ang buhatan sa POEA giingong kada adlaw mapuno sa mga aplikante padung sa Middle East. And by doing this, we hope that this will call attention to the diverse number of companies that we have available not only in the 6th district but in the entire province of Cebu. Ug ato yung tan-awon ang safety sa atong kuan naman gyud mga immediate announcement among Manila. As of time wala gyud. Normal. Walay mga ingon nga di ta mo process ra gyud mi. Matod sa Department of Labor and Employment, misaka ng employment rate karon sa Kabisayan, diin 6% na lang ang padayong way mga trabaho. High improvement sa gamay if we look at the trend. So, mayroon tag 94% employment rate, we have 6 unemployment rate. Ugma, kapin sa 17,000 katrabaho sabang i-offer atol sa Labor Day Jobs Fair nga ipahigayon sa 4 ka lugar sa Dakbayan sa Sugbo ug sa lungsod sa Consolacion. Jinky Bargio, News 5. Kanhi officer in charge sa Provincial Social Welfare and Development Office giingong gipapahawa sa iyang posisyon human gikatawong nakabaton og bag-ong balay og sakinan ug berdigo ang bagyong Yolanda. King Perez sugilimi. Epektibo ni atong Abril 25 ang hingpit nga pagtaktak ni OIC PSWDO kon Provincial Welfare and Development Office Head Evelyn Senahon ug gibalik siya sa karaang posisyon isip focal person sa Early Childhood Care and Development kon ECCD. Si Provincial Administrator Mark Tolentino maoy OIC sa PSWDO sa pagkakaron. Sa usa ka pamantalaan matud sa usa sa mga kolumnista niini nagipapahawa si Senahon sa pasangil nga adunay anomalya sa pagduma sa buhatan. Kay matud pa nakapalit kuno kini og bagong sakyanan og panimay pagkahuman sa bagyong Yolanda. Apan matud ni Davide nga wa kini taktaka subay sa maong pasangil. I don't have any personal knowledge on that. Usa kuno sa mga hinungdan sa pagpalagpot kang Senahon kay wa kini mituman sa mga saktong pamaagi sa pagpalit og sardinas alang sa relief operations human sa bagyo kay kinahanglan pa unta kining moagi sa Bids and Awards Committee din miyembro si Senahon. Because emergency lang ito, everybody was we needed the supplies. Well, gipagit niya agad ng purchase request no agi sa back di dayo no. She was very active in the ECCD kadang supplemental feeding sa children. Siya ako nahuna-hunaan nga OIC. Si Magpali mao'y may appoint kang Senahon isip OIC PSWDO head ni atong milingkod kini isip acting governor. Giklaro hinuon ni Magpali nga di kini niya dapigan kun mapamatud-an sa maong mga pasangil. Just in case duna. Dini-spared ang akong recommendation. That's one thing for certain. So okay ra gyud na. Gisuwayan sa pagkuha ining tigbalita ang habig ni Senahon. Apan wa gyud kini makontak. King Perez, News 5. Gipanglagtawan ni Vice Governor Agnes Magpali kinsa mo'y pangu sa Committee on Tourism sa Lalawigan nga ana kapin o sa kagatos ka mga guests ang moapil sa Soroy-Soroy, Sugbo sa isla sa Camotes nga ipahigayon karong Mayo 1 hangtod Mayo 3. Ana sa city ngadto sa 9,000 pesos ang bayad sa matag guest depende sa resort nga ilagpuyan atol sa tulo ka adlaw nga caravan. Nanganabda ang mga lungsod sa Tudela, Puro ug San Francisco human sa pagbangon human sa bagyong Yolanda. Way apil ang lungsod sa Pilar kay matod sa Vice Gobernador nga hangtod karon padayon pa ang rehabilitasyon sa maong islang lungsod. Para sa mag-display sila mga products sa San Francisco. Umaw kato naglangkob sa ato mga balita sa Action Bisaya karong adlaw, Miyerkules, April 30, tuig 2014. Kini si Frank Malilog Jr. Mga istorya di lang kutob sa pagatud sa impormasyon. Musunod na ang Action Prime. Daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Tungod kilabaw pa sa balita,
aksyon!